Dako kwarta nga ako ang pamabay gabi, pamaligya ako babay. Musing. Oh. Yes man. Okay kayo niya. Musta man to atong kita gabi. Nagkaroon ko babae. Akong komisyon. Siyempre, ang mga babae nga nahalin na to gabi, ubay-ubay sad gumikan si mong kugi nga may ka mangitag mga customer nga lalaki ka. Nya karon. Ang atong mga babae, tingbulan na ako na imuhang ko na ng komisyon. Karon. Okay. Tingbulan na to kay dapat ay dakong ing kwarta raw maabot nga tungod sa suki na to nga katong hapon ba. Suking hapon. Kato ba si Ernesto Zamora? Hapon to. Ah, si Ernesto Zamora. Pagtuong anak ko si Ernesto Samoka to siya. Zamora na ito. Ernesto Zamora to hapon to siya. Nya karon Buar, begin bayan itong karon tawhan. kay bag umanghalin ni iyang barko nga tsunami. What? Mupalit siya na tong babae. What the fuck? Duha ka buok. Dua ka buk. Oh, sige ako, bahala na. Nya karon ang dama ang mga babae ing na sila nga papakiskisa sila maayo na ilahang mga alingagnag diha kay Anak ko sige. dakong kantidad nga madawat nila. Oh, Basta sige. na ako pa ko'y bonus nimo. Sige, sige. At tuwa rin mga babae Basta. ina papakiskisa sila mga alignagagan. Basta karong gabi mo siya. Sige. Ayo pa abti gabi. Karon mga alas 30 maabot ang hapon. Alas na yun. Gabi na ko ighuman na ni withdraw sa hapon. Ah, sige, sige. Sweldo Busing. na ka. Sige, busing. Atunan ako, busing. Sige, sige. Simple nga pangwarta. Babae ray puhunan. Manawat pa kog lain mga gwapong siksik nga babae. Na ako na suki. Daghan ko customer gabi ba. Oh, nagniwang naman ako ani kay kada gabi ko hansakan og bisag kinsa ra mga lalaki. Sa ko ka sexy. Hamo na kung gusto ka nang bisag kinsa ra lalaki ba kay makatila ta bisag unsa sad nga size sa mga lalaki. Small, medium, large. Excuse me, ma'am. Sa may ato. Kanang ma'am, mutanat ako nimo ba? Mao ba na yung katuang bayaran? Na, Mauni. mao ni ma'am kay. Oh, usa man mo-apply ka? Mo-apply lagi ang ta ko ma'am kay kana ang kinahanglanon sad nako ang kwarta ma'am ba? Nya, gan okihan ra ka kaani akong trabaho nga bisag kinsa ra ba lalaki ra ba mutilaw ra ba nako la ba? Ay sus ma'am, wala na problema ma'am kay mao gina ang number 1 nga giari sa gyud nako kay nangano akong bana wa na jud ko hansak-hansak niya. Mas maayom ginang ari ko direron kay may nang daghang hansak sa ko ah. Noon mabuhong nung kagarin mong kadarin. Ay, oo ma'am. Dawat na siya. Dawat na siya. Ha? Dawat na ni. Dawat na ni boss. O, dawat na. Muni atong patistingan karon sa pag-una to nga customer ba. Mas maayo nun boss kay para sad ba ma-relax ni akong pamutuan ba kay gabi daghan jud kayo kog customer. Sige ma'am, relax ma'am. Ihatag sige na nako kay kinahanglanon sa ron akong imhansak sa ko ah. Nya, sige. Janine, kaning gayri ni siya ha, kaning iskisag mayo siyang kilay. Ang aliganggan sa ubos ka balon nakaparimpigo. Oh, wait, problema. Special ra gyud na nang customer. Ay special. Mani ba ko? Tsunami daw. Tsunami. Very hard na customer to. May hard si. Kisa man ana. Katugod si Ernesto Samoka. Nya. Si Ernest. Samura din na siya. Di isus na sayo. Samura. Katulad si Samura. Si Samura. Si Samura Ernesto din. ang pangalan ron sa customer. Oh, Ernesto niya Samura. Big time na siya. Very hard na siya nga customer na mo ma'am. Ikaw na bahala ha. Oh, sige. Kaya ako, kabalo nakamungita na po dito ha. Sige. Alay ka bala ka ana kay ako'y mo atiman aning bag-o na to nga kanang kuan. Trabahante. Ayaw kalimti pagbutang atong pitch kira ha. Ay, kabala ka na. Mao na ako ginamit god kay mao kana si Ernest sa muka. Kapila nung sana nakatira na ako. Ugod mo nga. Oh, di ba? Sige sir. Kabala ka na. Unya karon kay ang kanang ato ang customer karon big time jud kay na siya dako kay na siya hatag ga kwarta dako ka kag komisyon gimuha na og imuha na ng rungon og kuan si Ernesto sa muka. Sige ma'am. Oh, ikaw nanam kay kilay, kuan lang pag make up lang kagamay. Punan. Oh, punalay na imong drip ipingkish na. Kanang imuha kagisi nagmayog na pa na yung mga buhok-buhok di Man ginagman. naman gabi ira na ko kay kagisan kay nagkano bedyo ko nga mo-apply diri. Andam na jud ay na. Sige. Way problema, maabot ron taud-taud si Ernesto Samura. Kadaghan na day kagihansakan sa kumbana ha. Bantog rin akong bana way hansak-hansak ani sa kuha. Karon ka lang banaha ka. Magkita magitaron. Nya sa ready na ka diha. Oo, ma'am. Sige. Ako to ingon si Busing nga ready na ta. Sige. Sis. Niya ako karon kay ako kung na. Ernesto Samuka! You're my friend! Ay,
Kumusta mo kagaw naabot ka sa Japan? Nabalik na ka dayon? Oh, kaya ako mangi ko na akong dako dito. Akong iba baligya kay parang dako ko. Maayo. Ya, sa mata ng atong mga babae ka. Ano man Ay kabala ka. Kato si Janine mo ako ang ihatag nimo sa phone. dili janin. Dili janin tagbaw na ko janin. Kana lain. Lain na sa. Kana lain. Nya makabayad yung wabo lain na sa sulod problema ng lain. Kwarta na kang Boss, usay balik ka. Okay na. Janine, okay na. Okay na. Bisa na dili janin. Kana lain. May problema, may babae nga. Bago na gani apply gidawat ay nakubos. Bago. Kana.Anya kay butuot pa. Swerte na gyapon ay. Ako mangunin tao katong imuha nga cowboy na. Okay. Ay, kay ikaw hatag kanina ako kanina da. Ikaw bayad ako og 50,000 karon gabi ha. Guman ninyo ha. Basta ayon ko babae. Ano hot pa. Sige. Hindi na usong mo eh. Nya. Sige boss, ano to sa mga babae tara. Sige kay ganahan ako mo. Lagi puma. Madasat. Pero tong mutak mo. Hindi na kimutak ka lo. Sige. Ready na ko sa labas. Karon akong banaha kang Ernestoha ka. Yati, ramo ding wala jud kay hansak-hansak na kung tawhana ka. Kay dire jud ay ka naghansak-hansak ani diring hotela ni diring na mga bayaran ring babay. Pinaingon pa to ako ang giingnan nga mo apply ko kunuhay nga bayaran nila. Pinaingon pa nga daghan kayo kadaghan na nakahansak si akong banang gwapong Ernesto niya. Mo day kay dire kay magsigani karon. Gidaghan ni nako ang awom kay sarong mailhan pa ko nimo ani. Tanahan kang dakong animala ka na makak pa kanila nga ikaw mo ay tag-iya sa tsunami nga kampanya nga ikay tag-iya ng barko nga wa ka nalipong tawhana ka nga grinder man kay ka diha rabahante man ka dito karon ano mga ka napay mong tingog gipausab-usab pa nimong animala ka karon ka sakto na siguro ni asip ko aning bayaran ko kay may nang basag po nang imong pagkahigal tawhana ka karon Kapalit, hindi ko sakyan na ni ba? May dyan ang komisyon. ay man uy kani mo Ana! Mao na paborito ni Ernesto Zamora nga makeup. sus ako dyan ang gituyo mami pero gapa jud kay ko siyang pananaw man ba Oh, sige ka na muna. Nga paabot lang talang ni Busing kay maabot ron magdato ni Ernesto Zamora. kana man Paabot lang tagamay. Boss, tara boss. Sana, nara sila. Nara. Kumina sila. Ano ba yung nagtalikod ba nag-orange? Nindot guapa. Ya boss. Hot na. Hukot ayo sir. Ari lang ko diri boss kay kabalo biya kani atong bar house ba nga. Wala gini bongbong. Ako na look out diri. Pabili lang ka. Dili kay ha. Dubliho na ko na imuhang. Salamat kayo boss. Sige, may problema. Yes, sir. Kaya basta nga, nang nahandog ko. Ang trabaho diri guys. Nagko kay katagkita. Hi mga angel! Oy, sir! Ah. May ganay kinaabot oy. Ah. Sir! Ya, Amen. saman. Patira ka na ko? Ha? Dili lang na makakalain ka. Una. Aw, unaan daray. Mao na ya, siya lang sa ang imuhang gamiton. Okay, wala nang buto na. Sige, okay ra kayo. Nangag dako Ate ka ano gyapon kag budget niya? Sige, Wala salamat wala kayo. ka kwartal ano. Sige, Halin ko ni barko. Dira. Akili lang sa kuno rino pambabae. sige, baligya ko ni. Kaya po daw. Ay, dira na. Amo sa na. Ayun sa ni ko na kay. Ano ba ni kang inday pod? Sige. Unya na lang. Unya na lang inighuman ninyo. Sige ha. Wala ka, sir ha. Sige. Sige, ari ka, lipat ka. Ari ka, Hindi ta tuot. Kamu na lang din ha. Ha? Sige. Pero Mo ni siya ang Bibi Angel. Mo sir. mo ni siya ang hapon nga akong suki. Tag-iya ni siya og tsunami. Hi sir ato ba nga ko sir Hindi man day dagham ni kag awam. Ya, biya na mo na ko paghalo-halo bino na niya. O ya. sir ako bahala ni sir Oh, ipitag magturjak ng simo. Ay mo kabalakan kay hinaara mamidres Sige, sir. kili-kili na sige. Sige niya bye. Sige. Ya, sir. Sige, sir. Komisyon, sir ha. Sa pakit ko kita mo sinawang babawi kas mong gas bayad ng 50,000. Lagi. sir ano lang sir ano lang sir kaming na ba di ba kung ingon man kanong kortahan kayo ka Oh. nga siya ra wag ka kapalit og puro tama ra guna imo ngili naman Lagi na na kay. Baka naglugdot mo na akong doon niyo. hindi siguro na sa kadako Malagi. Yung ginada ko. Yun na kay. Babay ka na. dugan mo kasi di ari diri sir Kadaghan na dyan ko eh. Kadaghan ako ka. Ari dyan diri. Si Janin, igo ya ko na ko. kapila na lang yan sa kan si Janin sir Kadaghan na. kadagana nya
kana di na ta madakig istorya pa. May halasbing magsugod na tang duha. Kay para taas-taas ta og konti. Ano naman? Pwede matangtang na imong kilay. Ano? Ano yung mangtangtangon akong kilay? Gusto lang ko yung matangtang na imong kilay kay naman akong ganahan man lang kanang dili kay baga og kilay. Ah, ganahan kang dili baga og kilay. Nya dako yung imong ihatag nako ana. Dako kayo kung ihatag nimo eh. Dako agyod kay number 1 yung mawa akong kilay nya. Maubi jud ko ako kilay. Di ba ba ka na ko nga tag-iya ba gusto namin. Ah, lagi. Tagiya lagi ka sa tsunami. Ah, sige. Pwede usa lang kakilay ang tantangon. Ang usa di lang nako tantangon. Pwede siya na mahurot ng ana. Oy parang ganahan yung kay kung ano nimo. Kuan yun anak eh. Sige. Mamay kung ganahan yun ng kuan bro. Basta dako kwarta ha. Sige ha. Sabi kay wa man ko kadag tisyo kanilang. Kanay pa. Piyong sa diha. Siyong ko. Para makita Anong samod ka kagwafa na ron ini matan ako. Oh, piyong ha. Piyong. Hindi ko kadag tisyo god. Piyong ha, piyong. Ako lang ngono ibuka yung mata ha. Lagi. Oo, sige. Sige. Rigid na ko. Ibuka na yung mata. Ano pa di kuwang? Ay sa pagbuka diya. Oo, nandiyan din ako po. Ano pa di ay. Sige, buka na yung mata. Sige na, buka na. Pwede na. Oh, yeah, saman. Gwapa? Gwapa no? Way kilay no? Ali mo kay! Dere god! Ernesto Zamora, what kind of me? Usa man ang yatag mong babae ni mo na ko nga. Angin man lang sa akong asawa. Ha? Angin og naong sa imong asawa. Dili ka angin akto gid ning imong asawa. Tay, kaya lagi ka na. Kay sa kansa ka na sa kay na kay na ka na